May naggabas. No, murag naggabas ng mga na. Sa kahoy. Sabay sa nanok. Ay, dara. Panglumutan ng mga kwan ba? Kahoy, bagong. Dire may atong niagi. Gaksara nyo tulo. Yan na ah. Kaya akong libuton. Mura raban mog amigas. Oh, sumpay na pod.
Dire man may sauna nagcamping. Tunga na bin, tunga na. Tunga na. Wala lima. Oh. Asag buhi. Gakos bem, gakos. Walay putol ni nga video. Oh, 5. Ya dara bem. At anar ang kamot bem. Ana ra. Awana. Sumpay dayon sel. Lima. Ito. Oh, sumpay. Ito na. Grabe yung mga dalid oh. Yam. Oh, mana. Siam. Yam. Makatap lang dito. Nasag buhi be, masag buhi. Ah, mau naman dai na. Anak po. Siam ra, siam. Yam. Oh, siam. Kapin. Siam kapin. Grabe kayo nga lawaan ba? Dako kayo. Grabe oy. Dito na magpapang buwak sila. Buwak na. Start ang sila. Yung murag plastic ba nga buwak? Na diha yang kuan. Patay na yung Biokong. Patay na. Gani biokong diri ba?